ang balud sa kadagatan. Ang forecast heat index na sa Tagum City ay naka ni sa 40 degrees centigrados ug ang Philippine Standard Time alas 8:04. Ikan na dinhi sa buhatan sa pag-asa iwas di mulungkit sa Minor City. Kini si June Fibaldo, daghang salamat. Madam John, nalang ko'y pangutana gamay. Naagyan po ito'y ginatawag nato nga kuhan, kining mga patak-patak nga pag-ulan sa ubang mga dapit. Yes, sir. Go ahead. Yes, sir. Nagyapon, sir. Labi na diri sa panahon. Diri sa late afternoon o sa early evening. Ngano man na siya, Madam John? Ngano man na mga panghitabuan na? Tungod nga siya sa clouds, sir. Sa maturing stage ng mga clouds, usually mag-happen na siya every afternoon o sa gabi. So, prevailing pa bagyapon ang easterlies nato karon? Yes, sir. Okay. Madam John, salamat kayo. Welcome. Atong weather forecaster John Privalgo ikan sa DOST Pag-asa Mulugan El Salvador, Misamis Oriental. Mga tagumenyos, naay good news, napoy bad news gamay. Unsa ang bad news? Kay ang gasolina mi-increase. Ang good news, ang crudo nag-decrease. So dinhi sa taas to ang fuel watch. Dinhi sa may gas island ang ilahang mga presyo karon sa to ang pag-usab sa presyo sa gasolina o sa crudo. Dinhi sa to ang dakbens Tagum gas island 97.50, 83 ang kining 97.50 mo ni ang sa ilang diesel 83 pesos og regular ang 84 mo na ang ilahang premium. Ang kining gas island diha na sa may Purok 6 cruising San Miguel, Tagum City ang presyo sa gas island kanang kanto diha. Ang super Kramer gasoline station, diesel 89.95, regular 78 o premium 78.50. Kini himutang sa may Purok 6 gyapon sa may cruising San Miguel diha sa may duol sa 7-Eleven. Dinita sa Eagle. Sa Eagle diha gyapon sa may Mabini Street dool sa Villa Verde, San Miguel. Kumusta mga taga Barangay San Miguel? Yes, pagpanguna ni Barangay Kapitan Maximo Suico. Ang Eagle nga nadiha sa ilahang San Miguel, nga gasoline station. Ang presyo, ang diesel 89, unleaded 78, premium 79. Dinhita sa Flying V sa may Mabini Street dool sa Tagum City Health Office. Kabarator ba diha? 7706 ang ilahang decibel or diesel. Ang volt nila, ang ilahang unleaded regular 78.85. Ang premium contender nila sa Flying V 78.95. Baratuha sa ilang diesel no 7706. Sa Fuel diya sa may National Highway mag-ugpo poblasyon at tubangan sa Tagum Doctors Hospital. Ang Fuel, ang ilahang diesel 91.47, ang unleaded 82.59 o ang ilang premium 84.67. Dinhita sa Petron Gasoline Station sa may National Highway, kilid sa City Mall. Ang diesel 81.10, ang extra advance 80.30, ang ilahang XCS or premium nila 81.30.
Ang gaas kuan ni unsa man ni siya 92 9212 kerosene kani maggodo kay kuano 1 ra ba no. Fusion, ang Fusion Gasoline Station diya sa may atubangan sa National dili din kining dool ni siya sa Angel's Pizza sa may National Highway. National Highway Fusion Corner Lapu-Lapu. Moragwa may Corner Lapu-Lapu Fusion. Angel's Pizza. Aha. Fusion 83.1. Mana siya 83.1 or 10 mana siya no. 83 pesos and 10 centavos ang diesel. Regular 80.40. Premium 80.50. Ang Univ Apukon sa may Apukon Road ni ha. Dool sa Mikos Brew. Brew naman no. Mikos Brew. Premium 82.50. Ang regular 81.50. Ang diesel 94.50. Sa Shell Gasoline Station sa may Apukon Road, doon sa Mikos Brew, at tubangan sa Edelberto's Bed and Breakfast. Ang ilahang fuel save diesel 84. Ang V-Power diesel 89.90. Fuel Save Gasoline 86.40. Ang V-Power Gasoline 90.60. Flying V sa may Apukon Road, sa may doon ni siya sa Apukon Elementary School. Ang biodiesel 80.06. Ang Volt 80.30. Thunder 82.30. Ang GT Gasoline Station Diesel Master 97.50. Axle rate kanang unleaded nga green man green 81.90. Ang ilahang premium 82.40. Diyan na sa may kuan ha kining GT Apukon Road dool sa extra grams and Apukon Elementary School. Okay, sa uban pang mga presyo sa tuang krudo o gasolina karon nga taud-taud na mga idol kong tagminyo samtang ato sa ning unahon ato ang pakiginabi. Ato ning istoryahon ning taga Bureau of Fire Protection. Ato ning istoryahon ato ang Fire Marshal sa Panabo City Fire Station. Fire Senior Inspector Richard Kibod, Sir Captain or Sir Inspector. Senior Inspector Sir, good morning. Good morning, sir. I am Senior Inspector Richard D. Kibo po. Kibo. Okay. Yes po. Ikaw ang Fire Marshal da sir. No, hatangan sa panahon sir sa pagtimbaya sa tuang mga suking tigpaminaw sa tibok Davao del Norte o labi na sa mga taga Panabo City. Go ahead, Sir Richard. Yes, sir. So, sa tanang naminaw karon sa within Davao del Norte, especially sa Tagum City, mayong buntag sa tanan. Sir, ngadtong mga nakalabang
kung wala ko masayop, mga pizza 23, 28 naman ta karon. Yes, sir. Aha. Na kurat ang mga taga Davao del Norte sanglit na ay kanang mga nabiktima sa pagbusikad sa ilaw mismo sa yuta. Pwede ba na to mahatag ang kompletong detalye, sir? Kay kalabot mo guni sa mga gitawag og treasure hunter. Go ahead, Fire Marshal. Yes, sir. Nung April 23, sir, nadawat na monitor na mo ang report by sa CDR RMO ng Panabo around 4:30. So nag-inform sila sa mudaan kay na ay allegedly na ay nimuto daw during that time, and then na ay mga na-trap. So verify sa CDRMO, and then around 5 p.m. ni tawag sila sa Bureau of Fire Protection for our assistance. So upon confirmation ng CDRMO, so immediately we respond ang BFP Panabo. And while mobiling po sa area, nagtawag na ko sa BFP Special Rescue Force ng Davao City and also the Special Rescue Force po ng Davao del Norte. So kailangan sila yung mga gamit to detect ng mga chemical. So pag-abot sa area, sir, naanay na retrieve daan na isa ka tao, and then about sa facts na during sa pag-abot namo is yun nga is naay ni explode sa ginatuang tunnel na ginabuhat sa 5 ka tao. Gingon nila is mga between 12 noon and 1 p.m. ng April 23 nag-start na dito anay tabo ang pagbusikan. And then from 1 to 4:30 medyo walay nakuha na report coming from them. Wala gi-report sa CDRMO or any authorities. So na ay golden time dito banda na medyo wala na hibalan, no? So mao siya, sir, ang naitabo tong 23. Okay. Sir Fire Marshal, kining sa imong gikaingon nga pag-abot ninyo nanay na retrieve. So katong na-retrieve, kinsa may naka-retrieve ato? Okay, sir. Ang unang na retrieve kay si Sir Rodolfo Maputol. So based na dito is ang naay isa na ninaog para i-rescue unta tong uban, and then nakuha ni si Sir Rodolfo Maputol ang ninaog kay si Sir Patriarca Pepe, which is wala na po siya kabalik na pag-rescue niya. So mao po ni siya ang ikaduha namo na retrieve. Kung nakita ninyo sa viral video, si Sir Patriarca Pepe to sa ang among nakuha sa between 60 to 70 meters. Okay. So doon ay testigo sa pagkuha ni Mr. Pipe, pagkuha sa iyong kauban unya siyan hinuon po ang natanggong sa sulod. Nay naka-testigo. Yes, sir. Mao ang naitabo. So kining 270 feet ang gilawmon. Nga naman to siya nga ingana ka taas ang kining gilawmon, sir. Daan na to siya nga tunnel, karaan na ba kayo, or kana mga treasure hunter mo ay nagkalot ato? Yes, sir. As per report, sir, is katong mga tao dito ang nagkalot jud ato na estimate nila is nasa 270 feet, which is nag-operate na daw sila ana is mga ang nag-ingon dito is almost 2 years na, and then ang estimate po sa uban is more than 2 years na po siya na nagkalot sa yuta po. Gikaingon nga dunay pagbusikad. Unsa ka kusog ang pagbusikad og asa kutob siya na abot nga nadungog? Yes, sir. Based sa information na among nakuha, ang kakusog is
ang giingon sa naka-witness yun dito is magulang siya sa 5-star kung sa ground daw. So medyo kusog-kusog siya kay naman sila tent na buhat dito na bungkag po siya. So medyo kusog yun ang iyahang impact. Kumbaga. Okay. So ang pinaka-kuan sir, Fire Marshal, ang pinaka-casualty apil ang tulong na paghapon sa sulod, 5 tanan. Yes sir, as per reported, 5 sila ang nasa sulod that time. Pero ang mga treasure hunter nga kauban sa 5, pila sila tanan sir? Ang nasa ground na istorya namo kasi istorya po to sa PNP is duha ang nasa nag-atang lang sa ground. So dunay So na sila sa mga siguro 7. so sa ato pa dunay survival 2 ka buok, 5 ang biktima. Ang duha lang sir is kanang kuha lang sa ilahang ginakuha na yuta. So wala gyud sila ang ilang role daw dito is nagakuha lang yuta coming from the ground sa pinaka-ubos. Okay. Balikan na to sir. Human nga nagtawag ang City Disaster Risk Reduction Management Office dinha sa Panabo City. Mi dali din mo pag-anha dinha sa imong gikaingon nga natawag ka og mitawag ka sa Davao City sa dugang mga rescuer kay bahin sa eksperto sa chemical. So pag-abot niyo nito, unsa inyohang nabahuan sa palibot sir nga gikaingon nga usa ka hazardous? Yes sir, medyo sa area naka-filming medyo kanang halang ba? Kasi medyo gabi namang guto siya. Kaya yung iba sa mo is nagsuod may mask and moto na medyo nasa something toxic na among feel gamay na medyo halang ang iyahang palibot. So during that time po is pag-abot sa Davao del Norte and Davao City na SRF, so we conduct the air monitoring labi na dito sa tunnel, and dako kayo nag-detect ang ato ang air monitoring device na gigamit na daghan ang iyang chemical is ammonia carbon monoxide na taas kayo og presensya dito sa sulod. So abot pasabot katong chemical motoy mibusikad. Gases siya sir, gas na ang giingon man daw sa katong duha dito is wala sila ginaog na mga chemical para pampabuto. Ikalit lang jud siya o buto that time. Possible po na nag-accumulate ang toxic gases na nasa sulod na confine ang gases, kaya gamay spark ato dakog chance na mo explode yun na siya. Sir Richard, wala ba'y nagsindi sa kanila og lighter or nagsigarilyo sa sulod nga posible po nga nakapa-ignite sa pagbusikad? Yes sir, as per facts naghihatag dito ay wala man daw sila wala sila dala na mga lighter, posporo na nasa sulod. So possible yun ato either nagkaroon og spark kay na ay mga wirings na naa sa sulod. Ang as per nila is ang katong bulb sa ubos is nagpitok-pitok na siya. Possible po to na amo ang ginatanaw, and naabot sila yung mga motor sa misable pump para sa paghigop sa tubig dito. So every time manggod na magkaroon na siya, pag i-on na siya ang switch sa taas, magkaroon o mo under ang pag-abot sa ubos, mag-create pa na siya spark, maputo among isa sa ginatanaw. All right. So Sir Kibo-Kibo, Senior Inspector, kining gitawag nato nga sa inyohang trabaho, ikaw ang pinaka matawag nga ground commander atol sa retrieval and rescue operation. Yes sir. Yes sir. So ang katong expert gikan sa Davao nga nakahibalo sa maong chemical, unsa may istorya sir, naa pa may daghan nga nabilin diha nga chemical sa ilaw mismo sa bangag?
Yes, sir. The Davao City Fire District Special Rescue Force is my former unit. So, naagyod mi mga detectors to monitor kung unsa ka taas, kung unsa ka mubo ang iyang mga gases na nasa sulod. So, naa pa lang ni sa siguro nasa 20 meters pa lang or below 20 meters is nagatingog na ang muang detectors na gigamit. So, indication na siya na medyo taas ang iyang toxic gases na nasa sulod, which is very harmful siya pag imong na inhale kung wala kay appropriate na PPE na gamiton, like yung gigamit namo na self-contained breathing apparatus. Mao ba yung gitawag sir nga gas mask? Lahi po na siya, sir. Ang katong gas mask is kuwara man to siya katong nasa filter, which is wala mi nagamit ana due to taas ang iyang gases. Ang gigamit namo is kung kanang yung makita niyo karang ginagamit sa firefighting na may mga tangki sa likod. Okay. Among gigamit, sir, na ang tawag ana is ECBA or self-contained breathing apparatus. Okay. So pagmando nga naay nagmando ang city administrator baghato sa Panabo City nga ihunong na lang na kay murag grabe man ka dangerous or hazardous ang maong sa sulod sa bangag. Kamo dayon sir mi tuman dayon sa mga kamanduan nga ihunong ang retrieval operation? Sir, the recommendation to terminate or to stop the retrieval operation is coming from me, coming from the incident commander, with the recommendation po ng team and based po doon sa constant monitoring po ng ating air monitoring natin. So, we recommend the termination, kauban ang CDR, ang SRF, o ang local, na i-approve ni City Mayor our recommendation by Saturday. And Saturday evening, so the City Mayor of Panabo approved our recommendation. Kaya doon po nagsimula na officially is i-terminate ang yun ang atong retrieval operations. Okay. Unsa po tabang sa tuang taga Philippine Army, especially ang 27th Infantry Battalion diha sa maong operasyon? Yes, sir. We contact them kauban ang PNP for the area security. So yun din naman talaga yung role ng yung AFP natin, yung perimeter natin, kasi siyempre dili man nato malikayan na base na ay modul dito magsamok-samok. So at least na sila sa perimeter, and also the PNP na naasa mo ang the safety of our responders po. Yes, Fire Marshal Richard Kibukibo, sa imuhang paminaw, ngano grabe ang chemical sa ilawom sa maong bangag? Yes, sir. Kanang gas sa sulod ng is the more ang uban mo ko is natural gases siya na naa sa ato ang yuta kung makabalutan na ang kaning Bunawan going to Panabo area, taas ni siya og mga toxic gases. So ang amo ang na-detect dito based sa mo ang air monitoring is taas o presence sa ammonia, carbon monoxide, and namin na-detect po na hydrogen cyanide, which is common siya. And then pag explode po, mag-create po na siya og another toxic gases na naa dito. So medyo delikado yun ang lugar for the responders na ma-inhale to siya. Dili tinuod nga sir Kibukibo katong gitawag nga ang treasure giputos og gitawag nga chemical para kung magunitan sa mga treasure hunter mo busika, dili tinuod? I do not know, sir, sa historia na kung giun sa
kung kanang ginaingon sa atong mga katigulangan na ingon ana ang nahitabo, pero wala mang yoy maka-witness with ana na ingon ana siya. Matod pa nila na wala mang yoy mo kalot siguro ana before na mga hapon na 270 feet. So medyo lalom na kayo siya. Kung i-convert na to na siya sa meters, is almost 100 meters na siya. Grabe na siya kalalom. So speculation naman siya, sir. Wala siya, I do not know kung tinulat siya o dili po. So, espekulasyon lang. So, but pasabot, wala gay treasure. Based sa ilaha, sir, is wala pa man yun na sila nakuha. For almost 2 or more than 2 years nilang operate dito, maski isa is wala pa na sila nakuha dito. Based to sa katong ilang kauban na nasa gawas. Nakoy na matikdan nga dunay kauban sa mga treasure hunter nga nabiktima nga nag-edad og 75 years old. Apil ba to pod sa fatality? Yes, sir. Ang naa sa sulod is si Sir Mario Quinoquito, 39 years old. Si Sir Sokias Late, mo ni siya ang 75 years old. And ang last is si Sir Wilson Bardago. Apil siya sa katong tulo na dili na gyud namo kaya i-risk ang amo ang kinabuhi o resources na makuha pa ni sila. Okay. Sir, unsay buhaton ninyo sa maong bangag kay para ma-secure ang area o dili na makapabiktima sa laing pang mga parehas na mga treasure hunter nga gikaingon? Yes, sir. Based sa pag-report na ko kay Mayor kagahapon, sir, early in the morning. So, na istorya po niya ang mga kabanay. So, the plan of the LGU Panabo is magkaroon po ng funeral services doon sa area karong May 1, mga around 2 to 3 p.m. And then, permanently is tabunan yun to siya. Mao ang plano sa ni Mayor po. So, katong funeral services sa katulang tulo nga naa sa bangag pero ang duha naa sa ilang kabanay. Yes, sir. As per info is naa naman sa ilang kabanay ning duha kani si Sir Rodolfo o si Sir Patriarca, which is ang pagkabalaw nako is gibisita po sila ni Mayor. Okay. Sir, sa imo na lang kuan kining matawag na to pahimangno or kining pahibalo para nga dili na siya mausban pa nga ingana nga mga dunay mga panghitabo. Yes, sir. So sa tanang magbalak or magplano na mubuhat o tunnel for possible treasure nato na makuha, ato ang una-una permi na every time na mukalota sa yuta is naadyo na siya mga toxic gases. So you need more ventilation to that, no, para ang mga gases. Pero wala na ko gina-encourage na mo buhat ana kay unang-una is illegal na siya. Wala kung mubangag mang gulta is naa siya responsibilidad, no. Usama na siya is kanang mukuha ka og permit, mananghit ka sa barangay captain, sa local national agency na mo na imo ang activity, and with the standard compliance kung nasunod nimo i-approve ka o appropriate permit. Pag medyo dili and then mo buhata na di ta magpahibalo, which is atong una ang safety permit na naapod tay family na nagapaabot sa tuwa. So I discourage everyone na mo buhatan. Last na lang, sir, kining mag-approve og permit diha sa mga gitawag treasure hunter. Naa ba na sa gitawag nga parehas bitaw anang building permit nga ibutang gyud sa gawas para makita sa katawhan? Yes, sir. Kung makita nimo ng mga mining company na yun na sila yung mga karatula, and then taas ka na siya na proseso para makakuha ka og permit ana. So medyo lisod jud sa kwaon and dapat compliant jud ang company or corporation na mukuha ana. So
ang mga tao kung dunay na matikdan nga nagbangag din ha apan walay mga karatula agi og approval gikan sa hingtungdang ahensya, pwede ra mosumbong. Asa man ta mosumbong ana Senior Inspector Richard Kibo-Kibo? Yes sir, pwede na siya isumbong sa PNP, no? Kasi mao man yun na ang ato ang isa sa agency na mo react dayon sa mga reklamo. So which is ang kanang mga silingan nato makabalo naman gyud na sila daan either na permit o wala. So and then kung asa pud ang allowed na mga makabalo namang yung tadaan kung medyo doon siya sa residential, medyo illegal na siya. So kung namoy na matikdan ana isumbong sa PNP po nato. Naman po yung mga idea sa mga treasure hunter nga ang pasumangil naghimulag septic tank. Ay, yes sir. Mo na possible pero kung i-report lang siya tapos i-verify sa PNP, diyan po na nato makita kung unsa kalalom ang iyahang gibuhat na septic tank. So makita po na siya upon verification. Dili man na pamatuod na pag once mo complain ta is illegal na dayon. So i-verify pa man po na sa ato ang PNP sir. Okay, for that sir, daghang kayong salamat og sa imo na lang parting words agi og mensahe sa tanang mga taga Davao del Norte, Panabo City og sa kinatibuk ang naminaw karon. Go ahead sir. Yes sir, sa tanang naminaw karon labi na sa province of Davao del Norte and also diari sa kung asa ko na-assign diari sa Panabo City and also sa Tagum City, na daghang salamat sa inyo ang suporta na ako'y nabasahan sa mga comment during our actual retrieval na nag-ampo para sa muang kaluwasan po, no? And also dito sa family nato which is na istorya man na mo sila sir na and napasabot sa possible hazard na explain po nako ang risk kung ipadayon siya and nasabtan man po nila na walay guot sa ilahang dugan. So daghang salamat sa pagsabot sa amo ang decision to terminate the retrieval operation. So tanang naminaw, tanang daghang salamat sa inyo ang suporta o mahayong butas sa tanan. Salamat kayo sir Senior Inspector Richard Kibo-Kibo ato nga City Fire Marshal sa Panabo City Fire Station. Salamat sir o good morning. Dili lamang sa mga eskwelahan sa Tagum, lakip na sa mga nagkalaing-laing dapit sa nasod. Kini ang Care for School Chairs program ni Mayor Ray T. Uy. Sa mga grupo na interesado o moapil sa bayanihan sa pagbuhat og mga bangko, magpa-schedule na sa fabrication sa City Engineering Office nga naa na himutang sa motor pool. Tara na uy, magbayanihan na. Kanunay magpabiling alerto sa posibleng mga aftershocks human sa usa ka linog. Kung adunay mga nakitang damage, sulod o gawas sa inyong panimalay, tawag lang sa 0927-5313119. Kini na pahinumdom gikan sa City Disaster Risk Reduction Management Office. Tawag agad, aksyon agad. Ayaw si Piata sa pagpaminaw. Matag adlang Huwebes, alas 8 hangtod alas 9 sa buntag. Kalambuan sa dakbayan, gikan sa hawanan, kauban, Attorney Ed Wakan. Tagumenyos. Nanginahanglan ba mo tabang sa atong pulis? Ayaw pagduha-duha. Kuha dayon ang telepono o i-dial diretso ang Providence-based sa mga numero 0926-717-1566 or ang istasyon sa kapulisan sa mga numerong 0919-748-5024 o mamahimong muduol ta sa pinakadol nga istasyon aron mahatagan og pinaspasay nga tabang. Inyong seguridad, among prioridad. Kini importante nga pahinumdom gikan sa Tagum City Police Station, City Government of Tagum ug ang inyong official government radio station, RT 99.1 Radio Tagum. Radyo Tagum, pinakabag-ong sibyaanan sa City Government of Tagum nga maghatod sa labas nga mga balita, impormasyon ug mga pahibalo nga ikaw ug ako ang ngayang masayo para sa mga Tagumenyo. Paminaw na sa 99.1 Radyo Tagum. Ang pinakabag-ong kauban sa radyo. Marentas tuwang nga tulumanon magpakabana tauye
So kaganiha atong hinabi ato ang City Fire Marshal sa Panabo City Fire Station, Fire Senior Inspector Richard Kibo-Kibo. So siya ang ground commander. Nya rekomendasyon nila sa dihang di na gyud makaya sa kagrabing chemical content nga very hazardous, og sila pa ang pwedeng mabiktima pod, no, sa kining gitawag na tog paglanghap sa chemical. Ilahan na lang yung giundang lalibang ka ha 270 feet 270 feet ha. Sa akong gikaingon nga kana bitang basketball ring 12 feet na siya ang standard, 12 feet. Onya kung kanapulo na 120, kana palang daan 120 feet, taas na kayo, plus dublihon 240 nya 270 man napay 30 feet. Di kaduhaon ni kataas ning tuang City Hall, no, kining fifth floor man no, fifth floor. So kaduhaon gini perti ng lauma. So dunay kuan kanang funeral services karong next month, parang kuan na lang pod kining ampuan tong tulo didto nga naa sa ilawom, no. Wa na gyud, di na magyud makaya. Ito na lang gyud sila, no. Ito na lang gyud sila kung serbisyuhan sa unsa man tong mag-serbisyo sa pag-ampo, mangayog panalangin, o kining unsa pa, kung pari ba diha, unsa pa na diha nga mag funeral services, di ba? So condolence na lang og rest in peace ha sa kining gitawag nato nga kuan mga mipanaw nga liba kabuok biktima. So klaro kayo, wala gay treasure. Grabe pud kalawom, no? Kung inadto kalawom mga idol kong tagubinyos murag wa magiingana nga treasure ang panglubong sa mga Hapon, di ba? Samtang sa ato nga pagpadayon kamo magpakabana taoy kuyog ta sa mas nindot nga syudad sa Tagum sa miaging Abril 24, ang ato ang Congressman Di Carlo Uyuoy, siyempre kuyog ang ato ang halangdong Mayor Riti Uy, may bisita sa mga pipilak ka mga bag-ong tourist facilities sa ato ang dakbayan, og naapod ang mga taga DPWH aron personal nga masuta ang kahimtang ug uban sa paglaom nga mapunduhan pinaagi sa suporta sa nasyonal nga panggamahanan. Muna dinha nga ato ang Congressman Di Carlo Uyuoy sumala pa niini nga padayon kitang magpinabangay og magkuyog sa atong paningkamot alang sa kalambuan sa atong Distrito 1. Mga taga Distrito 1, unsa man mga gisakupan sa Distrito 1. Kining sa lugar diha ni sa tong umabot ng Kapitan Binji Ausiran. Diha sa may Barangay Gupitan, sakop sa lungsod sa Kapalong, Davao del Norte, 1st District yapuna, no, sa Davao del Norte. Sakop na sa tuwang Congressman Di Carlo Uyuoy. Din hapon sa tuwang umabot nga kapitan sa Barangay Buklad sa lungsod sa Asuncion, Davao del Norte, sakop gyapon na sa atong Congressman Di Carlo Uyuoy na dinha ang umabot nato nga barangay kapitan si Bautista, no?
Kumusta ang mga Uy family diya sa may Barangay Buklad? Og sa isgutanang paglibot suroy sa tuang congressman, kini usa ka dayag nga wala gyud hunong nga tuang congressman Di Carlo Uy dinha sa paghimo og kining kayuhan sa tuang tibuok distrito 1, di ba? Kung kinsa may wa pa makaadto diha sa may Nabintad River, ha? Sa Nabintad River sakop kana siya sa may Barangay Madaom. Barangay Madaom. Sa siyempre sa Tagum City, sakop ni Kapitan Leo Uy, no, diya sa Barangay Madaom. So kanang Nabintad River na apil din ha nga kining matawag nga tourist spot, no, naghanap kayo og kining nagapangaligo din ha tungod sa katinaw sa maong sapa unya mao kanay gi planuhan nga palambuon pa para sa tuang mga turista. Testingan daw na to be na pa may panahon. Si Kapitan Leo Uy sa Barangay Madaom kay siyempre pag bisitahon na gani pag ang tuang Congressman Di Carlo Uy basta naa gani na siya mga bisitahon kuan na lang kita anak nga naa gitay gitawag nga kalambuan anak nga kuan kining mahitabo puhon, no, sa kining gitawag nato nga kuan mga lugar. Siyempre pag maingon og giplanuhan po sa nga mayority oy nga paninduton ang maong area, so expect gid ta mga tagumenyos. Expect kita mga tagumenyos nga mulambo ang maong area, no? Expect kita anak nga mulambo ang area, di ba? Okay? Og nining higayon na siyempre ang maong area sakop sa to ang Barangay Madaom, tan-aw na to kung unsa ang mamahimong kalambuan dinha sa barangay niya ng pagbisita ni Congressman Di Carlo Uy og ni Mayor Riti Uy sa Nabintad River. Ana karon si Kapitan Leo Uy. Kapitan, mayong buntag gani mo. Hatagan tagag panahon kapitan sa pagtimbaya sa imong constituent dias Madaom og sa mga tagumenyos. Go ahead, kapitan. Okay lang. I'm ready to answer your question. Okay. English man na kay Kap, no? Okay. Tabo at magkamay tagapon. Di ay ba? Okay. Kapitan Leo, kining Yes. unsay imong expectation sa pagbisita ni Mayor Riti Uy og ni Congressman Di Carlo Uy nagsigig libot-libot ina sa Nabintad River? Maayo man ko nang mosuroy sila kay ilang na project. Ang mayroong mga subject. Ito lang mga ay pang pagkabuhaton. Malawak ang isip ng mayor. Malubat kay kuban na sa Sibir. Kagayan. Dali lang sa mga kakuan. Innovator ko na sa Innovation, abot pasabot. Palambuon gyud ang maong dapit, kapitan. O pag-lisip type na siya.
So unsa imong nahibaw-an kapitan? Unsaon man ang nabintad river? Ako nakita, may ganing syudad sa Tagum, gusto ng putok naman gini. Oh. Dagan ng Minangan man tag mga adventure. Ay kanuna lang atong tanaw building, pro building. At kita nature sa life. Ang nature sa life, nahagit na sa mga adjacent. Like nabintad. Golden River ang tawag na ko na. May kitanawon ang niyang siga ng gabi. Oh. Yang mga niboring leaves, mga tree. Ang taraan ko na. Apa dia? Utang katong barin. How many hectares? 100 hectares. Apa na? Apa natural yang forest. Mga kating kagwa sa mga kahoy. Kuha na siya, ma-adventure na sa mga tao. Makita na nila kung mag-progressive na gina siya. Duda ko ang Quezon o ang city. Ang combination na ganin na sila much better. Much better. Kaya na mga investor mga bot. Oh. So, Kaya na mga bala, ay na pala sila ginaya. Mga ako na dito sa mga kahoy-kahoy. Sila ka na syudad, kaya naburong na syudad. Ito sa sigurado ito mga karaang mga kahoy, yung magbitay itong kananan, isa na sa Thailand. Mabuhan. Ba't yung mabuhan na river cruise, na yung mga river cruise nila. so Ano na, may tabo yan. diha manggid ka nagdako Kapitan Leo. Nakauban po nimo si Mayor Riti Uy og iha mga igsoon. So sukad pag yun na kaniadto tin-aw gyud ang maong nabintag river. Tinta, abot ng lansa. Oh. At wala kayo na plantation, tinaw kayo na. Dili na disturb na river. Dagay isda dya. Limango, impact na si Mayor, mga mamasol na dya. Dagang kayo isda na. Ang habitat dya, pangka sila. Ano ba, ang ilang nature ba? Pang yun, sarang yun. Ang ilang temperature sa tubig, sakto. Ang climate, sakto. Apan, pag-abot sa banana, kabalo, ang banana naman na mga chemical. Naguba agad siya, ang iyang kinaiyahan na guba. So kay naguba man dili pag yun ulahi nga i-rehab sa tuang dakbayan sa Tagum o sa tuang Congressman Di Carlo Uy among dapit. Ay, si Paula, anong balik na siya? Wala na siya samad nga kitang balan niya, anong balik. Ang lambo pa na kay advance na namang technology ron. Oho. Bila o agriculture. Serious na nang kumplito na si Mayor. Mao gani. So kana ingana nga pamaagi Kapitan Leo Uy, so mamahimo siyang tourist destination. Andam na ba ang Barangay Madaom nga mo accommodate sa mga turista nga mudaghan dinhang dapita? Andam kaya ni kaya naman kami kung matao. Ako, the largest area in hectarage wise sa Tibuok, Barangay. Oh. Ako, nato na sila. In fact, anang atong tourism, panay maghatag ato agar. Kung matabangan na sa gobyerno niya atong mga yutaan diri nga, bigay na sa mga tao, sila na mabugnan, di ba nila mabaligya, aktibiyan sa mga tourism, ang mga investor, na dili pasagdan ng tao. Kaya kung masagdan ng tao, ang uwa na pagdag tao, ipatrabaho. Imbis ka ng tagya sa yuta, di na yun makatagya, mahiman na lang siya trabahante, dili na sa healthy. Dapat ang gobyerno mo tabang ng mga tauhana, put win-win solution. The investor will come up ng mga datos sa upan po ng mga tao. Dili lang kayo, pagbaligyan na, mawala ng tao. Kahit i-look out sa gobyerno karon. So sa imong Session na to. okay, sa imong paminaw Kapitan, kining atuang halangdong mayor mo gini ang pinakatubag sa paglambok sa tuang Barangay Madaom. Open-minded na si Mayor. Yun na siya, kali mapugnan lang yan yung mga politiko lang siya, mamulitiko, mangguta. Unlike sa lawing country nga na Prime Minister, magpailong na. Kung ang gobyerno na magpapilapil niya, mawadan makaboto, pabulan na ka. Gusto ka nga madagan ng isda, yung tandak po na ni mong bukot. Gusto ko ng farmers. Pangalabuhi, yung mga kahuat o lungtan. Wala, ang atong nasod, nga ni kanon ay, lagyan.
Na kami yung sakto gina siya. Sukod gina siya kung tao. Sukod gina, sakto. Okay. Salamat kayo, Kapitan, sa imuhang panahon o pakigahinami. Salamat kayo. Ibu dati, may nayang anak. Katabang na sa itong kungisan. Okay. So, kahit na timot na sa mga. Tabang na sila. Magkamayan ng mga partner na sila. So, Kita na to. Mag-iusa kita. Sa atong kalambuan. okay. Salamat kay Kapitan Lioy sa imuhang panahon. Salamat. Patuit. Salamat po. Inyong nadungong katuang paginabi kang Barangay Kapitan Leo Uy sa Barangay Madaom, Tagum City. Wala tayo oras ito ang pagpanaguban sa Magpakabana Tauy. Sa ngalan sa itong halangdong Mayor Riti Uy, kininyong ubos hinggalan yung Kuya Ted Cabana. Dagan salamat sa iyong pagpaminaw. Dalaingon ang Diyos.